Usa ka gasoline station na ang giransak sa tulog ka mga tulisan diha sa sitio Puntod, Barangay Kalahuan, lungsod sa Mindanilla, kaganihang sa kadlawon. Security guard nga upat pa ka lang kaadlaw nga nagtrabaho sa mong gas station gidisarmahan o gigapos pagyon. Si Chona Carrion adunay live update. Kabahin ni maong report. Chona? Yes, Bob, tinuod gid ka, Bob, nga tulo ka malalaki ang mitabang sa pagransak sa mga vault sa maong gasoline station. Gani ang usa sa mga vault, Bob, gidalagyod sa mga tulisan. Pasado alauna kaganihang kadlaw naabot ang tulo ka mga lalaki nga luwan sa motorsiklo ug nagpakaron ingnon nga magpahangin sa ligid sa ilang motor bisan kun sirado na ang gasoline station. Apan kalit lang gitiunan og armas ang security guard nga si Robert de la Cruz, 28 anyos, sa DDB Security Agency. Gikuha ang 38 kalibre nga service firearm sa gwardya, gikulata ug gingong gigapos pa sa mga suspect. Nag-aagda ka na kay mudagan karon patay juga. Tungwa yung kudagan. Moto nga, ila akong disarmahan dayon, gikuha nila akong kuan. Moto gikulata ko nila maayo, gigapos din ko atong kibultay. Paggapos sa kibultay, gida ako atong kay nagsigara man tong paingon sa mong kananan sa kuan kusina. Ato ko atong lababo, gipasok ko atong lababo, ma'am. Gani natangtang ang metal handle sa convenience store o gipugo sa pag-abli. Giransak sa tulo ka mga tulisan ang vault nga anaan himutang sa opisina sa maong gasoline station. Mato di Police Senior Master Sergeant Ranji Lopez, investigador sa Minglanilla Police Station, nga planado gyud ang pagpanuli sa maong gasoline station. Wa usab nila ipadaplin ang posibilidad nga inside job ang hitabo tungod kay suhito man kun asa man gibutang ang kwarta. Gikuha usab ang recorder sa CCTV camera sa maong gas station nga gipanag-iyan ni John Francis Liaban. Planado ang tanan nilang lihok kay kabaw sila og asa gibutang ang bolt, kabaw sila unsay tools na ilang gamiton. So pag-abot nila dito kuan sa katumpultahan na may padlock kadina, pagtangtang sa kuan gigamit og crowbar dahil dagan dito sa sud. Crowbar ang gigamit sa pagtangtang pagkuan pag-dislock sa kuan sa mga bolt. Gibanabanang moabot sa 100,000 to 200,000 pesos ang salaping na tulis. Ang maong kwarta gingong kita kagahapong adlaw. May posibilidad na naa siguro mga employee ni feed og information diyan nila na mao na nakakuan sa kadali sa pagbuhat nila sa krimen. Ang kapulisan mangayo usab og kopya sa CCTV footage sa panimay at tubangang bahin sa maong gasoline station. Kini na ang ikatulong higayon nga gitulis ang gasoline station. Yes, Bob, nang hinaot karon ang Minglanilla Police Station sa mga kasilingan ng establishmento ug panimay nga mohatag dayon og kopya sa CCTV footage aron makatabang sa kaso. Bob? Thank you so much, Chona Carrion, sa imong live report.